Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kung hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyo nila siya ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila ug giingnan, bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan, ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang gitudlo ni Kristo maoy siguro kaayo nga pamaagi aron mahimotang dako sa mata sa mga tao ug dako sad sa mata sa Ginoo. Sa in English mahimotang great or first in the eyes of men and women and in the eyes of God. Nya unsa man ning iyang gitudlo nga 2-in-1 ang atong greatness, kaning iyang giingon, kinsa tong gusto nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga magpaubos siya o mahimong sulugoon sa tanan. Mao na teknik nya, musunod mo ani dili. Ano mo man mumutingog dili mo mutuo ni Jesus? Ay na lang og tuo nako, tuo na lang mo ni Jesus. Pero sa tinudanay bisag atong obserbahan, mao ni makapahatag nato og kanabang great honor. Tanawa si Saint Francis of Assisi, nisikat din siya siyang kadato, nisikat siya hangtod karon nga daghan na kay siyang mga followers, mga Franciscan communities, tungod sa iyang pagbiya sa iyang kahamugaway og pagpuyo isip makililimos ug nag-alagad sa mga kabus. Si Mother Teresa of Calcutta, purti mo sa niyang sikata nga ang tibuok ganing kalibutan nga mga leaders, bisag na naggubat pa sila, mutahod man ni Mother Teresa at tungbuhi pa siya, bisag katong patay na siya. Unsa may nakapahimo niyang labaw dako kayo sa matas mga tao? Ang iya bang kadato? Ha? Wow eh. Ang iyang pagsigig alagad aning mga poorest of the poor. Why kwartahay? Ang sinina ni Mother Teresa nagbalik-balik lang. Kamu gani dinhi, dili mo simba o ibalik ang sinina katong gisulob sa unang simana. Di isulob karon kay uwaw kuno balik-balik sa gisulob.
Muna siging pamalit ug naay mga okasyon, panalitan, birthday, ang isulob atong niaging tuig nga birthday, mauwaw na nga mo gyapon isulob binig sunod birthday. Mupalit na sa bag-o. Namo anang batasana? Ayaw ibalik-balik nagsulob kada semana. Aron sikat kay kan, usa ra ginayang isulob mo. Kausara sa nalabhan sa usa ka semana. Sikat kay kana, matokob na taon gyud ka. Pero ang imong gibuhat siging alagad, siging alagad. Kisa may di mo sikat ana. Magunsa magbag-o kag gisulob nya ang imong liog tikig kayo, porti pag imong malditaha, insultador pag yung kayo. Oy, may kag ilubong buhi. Bitaw. Sa kapuslanan na. Di ba? Oo na. Nya, unsay ikaduha nga buhaton, ingos Kristo, dawata ang gagmayng bata. So kinsay imong alagaran, dawaton ug alagaran sama ni Hesus na iya yung ikugos ang gamayng bata. Karon ra bang panahona ang ato yung dali kay tamayon, ang dali kay natong bugal-bugalan, dali kay natong bunugon, kusion, latuson. Kinsa man? Ang gamayng bata. Ingon ra bas Kristo ang mudawat aning bataa, mudawat nako og mudawat sad sa nagpadala nako. Pastilan kana ding gagmayng bata, mao man day na ang presensya sa Ginoo. Motoo mo dili. Nya imong kasaban, kinsa may imong gikasaban? Og imong kusion, kinsa may imong gikusi? Nya imong ipa-abort, kinsa may imong gipa-abort? Og imong butangan kondom, kinsa may imong gialihan? Ang Ginoo gyapon. Imna nimog pills, kinsa may imong gipatay diri daan. Ang Ginoo gyapon nga gusto untang magpakatao diha nimo. Nya imo nang ipalaygit ang agiana niya. Kinsa may di nimo pagion. Ang Ginoo gyapon. Nya kanang nagbuhat ana unsa may tawag nila? Diray sa unang pagbasa, unsa toy unang pulong sa unang pagbasa? Sa basahon sa kaalam ni Solomon, ang dautan nagaingon. Mahimo mong dautan. Kanang nang nagkontras mga buutan, mga dautan na sila. Nya karon ra ba daghan kay maglagot sa bata. Daghan na sang dili ganahang bata. Daghan kay nagpakasal nga ang ilang gusto usa ra gyud ka buok bata or duha. Nya maglagot na sila mahimong 3, 4, 5 hangtod moabot 12. Maglagot na sila na maghunahuna. Kinsa dinhi ang malipay gyud nga magsigig kamabdos. Kamo taas, ade usa. Namoy anak, ter? Namoy anak. Pila ka buok? 3? Pila pa rin edad nimo? 39? Pwede pag punag 12? May kayo. Imo nang bana? Kilit? Gasigi mo na singong? 12 nga po. Wa siya mo sikit nimo ga, kapahiring. Kanhi kong bayhan na gud haso na. Na siya. Ay, congratulations. Usaray ni isa. Kamu day diha, di mo gusto. Oy, usara gyud ka buok bata, duha, kay haron kuno mahatagag maayong kaugmaon. Lasa biya ninyo. May kaugmaon. Maora gyapon, usa ka buok imong anak, musuyop lang gyapon. Ay, sus. Ingga unya babae man sad akong anak pader, ako man sa ninduton na akong kaila usara ka buok anak, babae. Karon tulo nay anak, lain-laing amahan. Galuos lang patukang nito. Ay siguro makapil pang pari usahay patukang magliga sinuon. Dili na assurance nga ang anak nimo duha or usa nindot og kaugmaon. Ang assurance nga nindot og kaugmaon ang imong anak kun imo na siyang atimanon sa Dios nun nga kasing-kasing, Dios nun nga hunahuna, Dios nun nga mga buhat, diin ang gugma ug ang kabalaan maoy naguna sa imong agenda. Dili ang pagpag-graduate ana
sa kurso nga gusto nimo. Dili ang pagpanindot anas iyang lawas nga mura siya pang Miss Universe. Munang gamay pa lang gani, imo nang palawakaw-lakaon nga nagdayapir lang. Mo hinunang maglakaw diha, mura na nagasulog dayapir ng uban. Nindot ra ba sa tan-aw usahay? Kay imo nang gitrain nga kuan jud kuno sikat jud kuno kayo. Kaning atong naong mo imong pasikaton, kining atong lawas mo imong pasikaton. How about the soul of that person? Ang iyang kalag. Muna dinhi sa atong ikaduhang pagbasa gipahinumduman ta ni San Pablo, wa paminawa sa Ginoo ang inyong mga panginahanglan, kay di na mamo kamaong muampo sa Ginoo. Ang inyo namang kaugalingon ang inyong gisaligan. Unya kun muampo sad mo, wa sad ihatag sa Ginoo, kay ang inyong pag-ampo para ra sa inyong lawasnong katagbawan. Ingon ana mo gud ta karon, selfish na kay ta ba? Ang ato ng self ang atong ginahuna, pero ang gusto ni Kristo ayaw hunahunay mong kaugalingon, pagpakasulugoon sa tanang tao. Ako din isipin yung parish priest, sulugoon o hinugo? Sa inyong paminaw, unsa man ko, nagpakasulugoon o nanugo? Tarog tubag. Ako kusog ta kung manugo ani mga sakristan, apila ni mga lektor, ani mga nag-serve ni ako suguon, mo na sila mga kusmod kay nagnaong rin ako. Ako na gining ipaningkamutan, nga usbo na gin ako akong kinabuhi, din adjud ko manugo. Nga muhangyo na lang ko. Dong, buhatan ni Dong. Siya, di lang ko pader. Ako sa hangyoon, uli na las inyo Dong. Hangyo lang, ay lagsogo. Ay ganagong sogo ko, resultas kasuko. No? Ang karon bitaw, nangalagad ta sa atong isig katao. Katuba kong gi-announce ba nga kanabang ato bang SBFP powerful vinegar ba? Oh, ada mo average man tag 6 ka containers kada Domingo, gikuyawan ko mudaghan kay suka, malumos niya may sa suka dire. Di ganiha akong gi-announce, og gahapon pa to na ko gi-announce, pwede ra mo magdaog galon sa una ko man to long neck kay haron maapod-apod. Uy, last Sunday upat ra man ka kaning containers ang na-dispose out of 7, so na nahabilin nga 3. Ano dire, out of 10 ka containers ang nahibilin, ang na-dispose ra nato, 4 ra itong niaging simana. Nako niya, napuna na sa laing unom. Naku na, 12 na niya, i-display na nga itong unom. Sige, dalang mo galon. Sus, nabito kung nagdagalon karon. Wa na tayo suka, eh. Tanino ko. Niingaw din, isuod din ako. Padir, wa naman tayo suka na kung ano man, na nagdagalon pa rin, nagbalik-balik pag yun. Wa baka to inuman mo. Nangahubog at rumakanahandag ko. Nakaingon sa goy, paita sa ni mga lagat ta, abusaran sa noon ta. Ako pilang sa gihog. Tagnubinta naman na itong bayad sa galon dito sa banananggot. Muhug na malag GC noon pa din. Usa ka galon, anuhan agin eh. Impas na tani. Wala suka dito. At ba? Sunod lang sa simana ta. O na, balik lang ni nato sa long neck. Way ayo niya. Ito, gahimo na kurog-roll. Di na ni maayo da. Murag na anay nakamatikod nga. Tayo dito libre nga suka. Inomo ni nato. Inom magandang ubag alkohol gani. Kana na ba noong suka? Oo na. Sorry lang sa kay basig ako ra sa gitugutan tong gisulti sa akong in charge nga giinom. Pero basig ilag itong gigamit, no? Nya daghan lagi tingali ang nakagusto kay powerful vinegar ko na. Kisa goy di ka gusto, pero di lang gusto mo donate, gusto lang mo kuha. Kini atong pag-alagad usahay makasinati tag kasakit. Kana bang mga lagad ka, kamo mga asawa, nangalagad ba mo sa inyong bana? Ha? Anong di man mo mutingog, way asawa din eh. Tanawa, mga lagad mo sa inyong bana, masakitan yun mo. Kamong mga bana nga ni adinhi, kusog ba mo mualagad sa inyong asawa? Gika no, tingog.
Wa sad. Og mga lagad mo, masakitan gyud mo. Sama ni Kristo nga nangalagad, nasakitan gyud. Gipatay pag yun. Nga naman, kini manggong mga dautan, mao ni kusog kayong mupaalagad. Ang mga dautan ba? Tanawa unsay kinaiyas mga dautan diri sa atong unang pagbasa. Siya, mga buutan ko ni sila. Sakito na to, daog-daogo na to. Atong patyon anak na mga dautan. Kay og ari kas mga taong buutan, di man ka makasinati anak kay atimanon man ka. Kanig yung mga buuta, kanig yung mga dautan. Okay, lingiyan na yung tupad eh. Ano yung tupad? Nyaing na siya, pangutan na ba? Huwag mo manglingi, lingi asa. Niya human, pangutan na siya, na mualagad ka na ko. Imo kong alagaran. Sige, na. O may mga gani, of course, mualagad ko. Gana, butan giday ka. Pero di kayo magtingog, pangutan na ni mo, ay kumpiyansa na, yawan o na. Mao na kinahanglan kay ta nga mosunod sa Ginoo. Nga naman unsa may mahitabo kung magsunod ta sa Ginoo, mahitabo dayon sa tong katilingban ang kalinaw, kahiusa, healing, kanang healing anha gid na mahitabo sa mga taong suod sa Ginoo. Wa gyud healing nga mahitabo sa mga taong layo sa Ginoo. Nya naa dayon ang kaning gitawag nga kauswagan, development. Ang tinuod nga development sa atong katilingban mahitabo ra gyud kun Dios nun ang atong kinaiya. Kining mga yawan og kinaiya nya magdevelop mo ending ra sa corruption. Anong tutok pa muna ako? Abi kay na maligya man ko dinhi og slat, gatuom og ako nang gikurap, gamay ra man sad akong gikuha taon ani ay. Mao bitaw dako na kay tarog na halin ning abot na og 18,894 slots. Sunan na 10,606 slots na lang nahibilin. Niya ato ng hotdog palit kutob pizza 30 kay muundang na tagbaligya karong pizza 30. Mahurot manig sa dili. May pang atong suka nahurot ang slot. Hinay na kay niirog. Ato na ning hunongon kay ika-Oktubre na atay bag-ong proyekto nga mo-focus sa atong parokya kay magpista ta sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Na mo-focus usa ta sa atong parokya. Nyag mahumanan ni wa man tay pista sa Nobyembre ug sa Disyembre, mobalik na lang sa nya tagpamaligya o gikinahanglan pa dito kapilinha. Pero hotdon taning ni ang 10,606 nga slots. Nga naman, ato maning birthday gift ni Mama Mary, niya ang celebration ni Mama Mary, kutob man karong September 30, ang atong gi-set nga atong birthday celebration niya. Ato ni paliton. Kamong nakapalit na diha, pamalit mo usab. Nya kamo pang wa gyud kapalit, magduko-duko lang kung mag-announce na ta dire. Ayaw na taon mo pag-anang batasana kay haron sad mo malangit. Bitaw, ang mapaubsanon nga paghangyo maghatag sad na siya og langit non nga tubag. Nguna mapaubsanon kung muhangyo ninyo makighiusat ang Mama Mary. Ang mahal nga Birhen mga igsuon wa gyud magpataas sa iyang kaugalingon, nagpaubos kanunay. Mao bitang di gina siya mamugos, pero grabe kay siya grasya nga ibukbo ni atong magpaduol kaniya. Ug mao nay atong gilauman aning atong mga gipangbuhat karon. Nya ang resulta makatuaw gitas pag-ingon sa atong tubag sa Salmo. Ang sa atong tubag, ang Ginoo maoy nagbuhi or nagbuhi kanako. Ang Ginoo gyoy magbuhi kanato, nyag mamatay sa ta, siya say mubuhi nato. Nga naman, siya ang tag-iya sa kinabuhi og siya sad ang nagpabiling buhi og di gyud mamatay. Muna kining tanan natong gihimo nga para makapaduol nato sa Ginoo labi na ning pagsimba, pagrosaryo,
hasta ning pag-donate nato aning mga proyekto sa simbahan, ang pagpasaylo sa atong silingan nga mga libakira kaayo, ang pagpasaylo anang imong bana nga bisyoso kaayo, ang pagdawat anang imong asawa nga way hunong pagkat himalikas o yaw-yawan pakaistanan, kana siya makapalangit gina. Oh, anong waman mo yun? Nagduda mo? Nasayop na? Mao gini tinuod. Og mao sa nay maghatag nimong tinuod nga kalinaw ug kalipay. Muna, congratulations sa mosunod sa Ginoo. Nya kamong di ganahan mosunod, bantay-bantay mo, mahimo mong dautan, magluos lang mo kalagot sa inyong silingan. Muna diri ang mga dautan, kasigig tan-aw siyang silingan, sige ingon patyon ta na siya, patyon ta na siya. Pero ang mga buotan magsige ingon alagaran nato, alagaran, alagaran. Asa man mo ani mo sunod? Alagad, no? Alagad. O, sige, assignment. Kamong ni aron dinhi iguli sa inyo in 1 week, pangalagad ay gyud panugo. Ay gyud panugo ba? Sige, suwayan na nato ha. 1 week lang. Ako di sa kumanugo. Pangutanan niya ng sakristan, inighuman. Sige dong, kuha niya atong kuha. Awagin ng sogo. Hangyo lang, hangyo. Ayaw ng sogo. Na kamo maginikanan, inyong anak babae o inyong palabhon, ayaw na ng panglaba dito. Daghan ka ng bulingon diya. Sige lang kag atubangan ng imong cellphone. Ayaw na. Ing naday, pwede ka manglaba. Mingon din yung mga anak, busy pa man kuma, pwede ikaw lang. Mingon sa ka, okay, take care. Ato rin ka kato. Ninduta lagi anak. Testingin na ninyo. Why, gubutoy? Dong, manam jud kag kaon, pwede hugasan sa nanimong plato sa mawa para botong human akong computer games dito maakot dong balikon dayon. Pwede inighuman na lang na kong duwa man siya. Kunyawa naman tayo, daghan naman na hugasan siya. Ikaw lang sa mabi. Siya, okay lang dong may, ako lang. Ano nga to? Porti lingawas imong mga anak, malinawon kayo na sila. Nga ikaw saan nga, libuhat anak, unsa man sa imong bation. Kung tinuod kang Diyos nun, may onjud ka, salamat Ginoo ani ako mga anak, nga di gyud ka maumang laba, o dili manghugas, kay makaalagad yun ko nila. Hibaw jud ko nga ang pagpangalagad makapalangit, maunit saktong kinabuhi para langit hugas pa more. Ginay mahindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa minatay. Nagatuo ako sa Espiritu sa Santa Iglesia, mga igsoon, si Kristo atong Ginoo nagtagna ng daan sa iyang makaluwas nga kamatayon sa iyang pag-alagad kanato. Busa mapaubsanon kitang muingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, ang sulugoon sa mga sulugoon sa Dios, nga makalahutay siya sa tanang pagsulay nga iyang giatubang, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang kanasuran nga mapatigbabaw ang kalinaw ang padagdait, tali ni atong mga nasod nga nag-andam sa pagpakigbatok sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og himpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila,
mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, nga makapahulay sila sa bukton sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Amahan sa among manunubos, among gituboy kining mga pag-ampo uban sa gugma ug pagtuo sa imong anak nga nagpakamatay alang kanamo. Dawata kini kay amo kining giampo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.